Hello mga bay, kumusta mo tanan diha for today's video? Manglimpyo mi sa amo ang kwarto kauban ang akong inday gamay kay ako na gini siyang sugdan og tudlo no sa mga mayong buluhaton sa panimalay. Let's go. Happy 70k subscriber, Mama Inday Kabkab. So kani nga bed mga bay. Bed ni sa duha ka lalaki, si Kuya ug si Andro. Naglumpong sa sila karon, magsiksikan sa kwarto. At least mahalag siksikan, basta naatanan sila diri, no? Walay secret, diba? Ano makulay? Isa dagan Teka yung pumis lang. duha-duha ra niya sa silong. Kami duhang inday. Si Papa, ito tamatog. Si Papa guard sa gawas. Ito to siya matog na. Maman dapit karon. Ha? Maman siya. Nato. Tindahan. Ano mo? Biraha sa diri biraha kay nagbukol. Ano? Oh, sa kilid isa pa sa kilid. Banda. Ano? Kana. Ano? Mhm. Yes. Share sa sila gabol duha kay dako man eh. Okay. Nanik mo ta. Daw ni. Inigmata, puson as usual. Eh, Where is the kuan spray? try mo. Mama na. Pagita diha. Pagita mo daw ni. Walay sunrox ni be. Wala. Malusyon ha. Ngita ko na butang ko diha sa akong tangan ng panty. Diri karon katabang nako sa akong balay, sa among balay. Akong mga amo, akong mga anak. Dili na laing tawo. Okay, sa silong na sagta. Ron, dili na sagta sa silong mga bay. Diri minduhang inday. Lahi og bedsheet kay ngano. Wala naman tong mga partner Paris. Partner Paris. Sige day ko ay kunda day. Papa, may kapalit ko dito. Ha? Napa ni palit? Di papa? Di, nani palit ba? Hello Kitty for Inday. Diri maghuot sa mi diri mga bay. Karon Wala. na namatay. Ano naman to? Nalubat Tandog guro. yung suga. Kani pasiga. 53. Pasiga ang suga. Saan eh? Wala. Na dia pindutan na dia si Babo. Babaw. Wala, huwag maon. Matan. Di maon. Di maon. Si unsang dai nimo? Eh, wala akong kabaw. Di na makadaog. Di na. 53 pa man to. Di ko igdaan nga pong daang kon. Kani? Okay, listen. Wala. Shoot na ba ni Brihon? Okay. Kani? Saan eh? Ako ra na katulad ng kon mo.
sa mga bata. Hala ka, oh my God. Ito mo yung gapak-kapak din mo. Hapak, mga bungkag. Ano Ano ay? yung trabaho? Luba na mga ulan na yung trabaho. Okay. Kana nga, ayaw na ibalikad mo. Oh, kunang gad. Dakot. Man ang kuanday. Ang kuan daw ni. Wala ko ka po. Ikaw pinagamit. Tusang dawnihan. Dawni man ni mga boy akong gipahon. Ang habol dawnihan sa nato. Eh, Ang batang buotan bangon sa buntag, maghipos sa Nya naman higdaanan. maula eh. Maula No. man. Imuhang area, imuhang ikuan. Nya naman ang Hipos. tapat. Di man makon. Di man maipos. Ay na pagkuan pagrason kay it's not reasonable. Unlan ra. Unlan ra ma. Ulan, tarungon. Ora. Ang nalukot ang imong area. Tarong. Lagi makaklaro. Amo sad ni habol duha. Kay mag-share mi mga bay aron close mi perli. No? Close walay. Basta close usa gani, walay secret. Ha? Okay na ya? Buot na lang ta. Kapkat na yung kapit. Ma. Hmm. Ala, napalong. Lapit ng tato. Say butang. Hilay-lahi jud among punda oy, wa naman ni nagka-uniform. Pero sige lang. Hilay atong punda. Wala na nagka-uniform. Pero okay ra Shopee ni. lagi to. O sige managlangas ng Shopee oy. Ano naman na? Kuan na sila yung mga Basta lang yun ano mo. Shopee lagi na. pang sale. Shopee. Remember, this is mine. Usay man. Usay man arimang ko ma. Na, Hmm? usay arimang ko. Ni. Yes. What's up? Kay Burag gusto na kong tangtamon. Kay guot na kay ta. Nari maklaro. Pinit. Okay. Yung isa sa ulo. Yung isa sa paa. Kasi Gamay. may yayakapin na. Haman imong hotdog, bebe. Ambi ang kuan. Nadinay ko nana. Kani? Ambi ang dawni. Nani kuan? Bagong kuan ba? Dawni, tanawa diri. Wala man na rin. Wala man na. Wala ko. Mga ba ni?
Subok ma, duhara. Kana. Kanang kunda, kutsun. Mara kulang tag sa kaunlan. Yung kwan, papa. Yung kwan. Naguna na na bibo kay nang simot. Ulit na kwan. Simot niya. Matarungan ni mo ha. Mo ni imong unlan kanang flat lang para di ka makuba. Di mo ako pangaplat. Flat lang lagi. Hindi ka na-flat. Tag-taod ang unlan to na siya. Tiin. Hey. Pwede mo sa kastas. No. Ano man? Panghimasa sa mga dito. Kaman, kulang ko sa kaunlan, be. Sabi na. Kapapa man eh. Kulang tayo sa kaunlan. What happened? Wala na diya, sigawas, tanawa. Kung iro ako diyong gidala. Hindi akong sige gakson dito. Sa poit. No. Para man na dito sa sala. Naman na. Wala rin ako si papa. Wala rin dito. Posible. Tanawa sa ilawom ani. Sa kakatri. Wala. Bulay. Bulay. Naarao, natagak. Ay, nako. Hala. Hala, oh my God. Kung Isa na, ni? buti lang nag-isa kay. Oh, gikuhaan naman gud niya. Ni mo punda. Ano din na? Muna na siya. So, this is the moment. Kumabay. This is the moment. May magpunda diri sa Pilipinas. Aw unlan. Wa pa ko kapalit atong unlan nga dagko. Kay ngano. Dito ra ko nagpalit sa merkado sa Opon. Okay man ilang unlan. Pero gagmay lang. Oh, that is Inday. Oh, Di ako yung agas eh. Maganda na pa isa kagaling na ito. Gigamit. okay ha. Puringan balik daw alas 10. Na, maganda na isa kagalon. Ayaw pagtunog ng unlan. Ano tulog mo sa Di pwede tumba ng unlan. Ang unlan Doon para sa sa mga ulo. Kitty man eh. Gosh. Unlan ay para sa ulo. Ma, astan ka po ma. Hello Kitty. Ma? Yes. My gosh. Ano man, ikaw ganahan? Mm. Boring na. Highway na. Ma. Highway na. Ang tanan. Highway. Asa? Highway. Ah? Tanan. Pwede na matustas. Nanginon ako. Sa'yo nang hilo. Inimasan ako ba? Unsa man ka sa taas? Di mo na imong area. Diri imong area, oh, lakaw. Eh? Dito na sa imong area.
Mana ka video. Tiil. Mana ka video. Okay. Tiil, diri. Trapo. Okay, dito na kasi imong area. Hindi na. Niya, diri kang papa. Father. Then sa ara kay magkuha sa kong kapit. Ha? Napos? Wala. Usa mo ka? Pero wala ko lang tarkatics ma. Usa ra mi tanan diri mga ba. Oh, ma, ako rin ma. Sige, help me. Ha? Help me. Iipit di sa ilaw. Ma? To? To? Ma? Ay, wow. Ha? Magkato na mga guro matog sa papa. Nakatog man. Nasa day lang ko. Nagago. Wala, gamaya ra eh. Ma, umair kayo. Umair eh. Push. May tao diri nga rin mga push. Rao. Ang guro, na ako rao. Tanam. Nag-brush na kasi mong teeth. Pagkuhag tubig sa kuan. Ang nanan. Muni ang punda ni Papa ha. Usa rami diri mga bay para mausa ang kuryente. Ni kagabi ipatay matanan. Nga paandaron ang aircon. Ano nga na imong buhok dai panaglay dai. Sublaya ka 100. Ito lagi sa mga guys ko. Say ko sudlay at ito 100. 100 plus na maguro to. 100 para 100 plus na to. Kaya wala. ayaw i-plus 100 jud. Mukan man ko, mga 50. Nga, nakalimot na ko. Mga 50. Nga, makalimot yung balik sad ko. Dapat ay gyapon ng mukuan ma. Muna mo suot sa kuwait. Ma, Ha? muna mo uniform sa kuwait. Isa? Muna mo uniform sa kuwait. Mhm. Blue ra, wala pink. Ma, Ano may dagang pink? Oh my god. It's amazing. ha? Kuan isa, ikuan sa na i-post. Kay magkuha ko kay nabuhos ang kuan. Okay. Tog na may mga bay. Mora ni among kwarto diri tawon. Na ako diri sa silong, ya sila sa taas. Mhm. Dako na ko naon no. Ma. Dako ka ko
no. Nusam na ni gamay ng naunga. Saan na? Kadako naman gid ng naunga. Sa Bye-bye. Bye!